remember when you weren't there. Ug karon mga higala, niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. There is, can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. Namuha lagi ka, ma. Ikaw, Gyud. Ako rin yung imong gibantayan, ha? Kamong duha ang kanunay magkasulti si Primo. Unya, dali lagi ko ni mong giapit. Di man ko gusto nga masuko ka ni Primo, ma. Wa man ko masuko niya. Friendly and gentleman si Primo. Usa-usa may akong dilian niya. That's right, ma. Bagay ming duha man, no? Iha, unaha-una ang imong pagtuan. Okay? Ibati naman hinuon ko tumang kamingaw sa kong tatay. Pero, nalipay lang ako. Kalit niyang giwan ang kam o nagka-video call ng dawa. Isa ka date lang. Bahala na gitoyo o huwa pa. Nga nabistita ni Lavi ang kamera. Basta kaya ako siya nakita. Magigdaon ako kadiyot sa duyan. Total, gabi pa man ang akong flight. Gitoyo na ko nga gabi. Aron sa iyo ini kabuntag, muado ko dayon sa supplier. Dali na makasabot si Misty. Kung mapakita kong paglikay nga dili mahisgutan si Primo. Pero dili ko gusto magsige migisgot ni Primo. Kaya magduda na hinuon ko sa pagibati ni atong tawana. Stalker paghihapon na nga akong pag-ila ni Primo. Stalker. O saling akong dulan. Paingon ka sa among lovers lady, Lavi. When I didn't care for anyone but you. I swear we've been through everything there is. Can't imagine anything. Oh. Niya ka? Kanihara ka? Gibati ko kamingaw sa diyan. Milukat ko ticket alang sa akong flight pero gabi. Naabtan ko ikaw natulog. Mubalik na lang gani unta ko sa akong agi. Salamat nga imo kong gisudong nga natog. Ano ka? Sige swerte? Dali. Ikaw na sa higda sa duyan. Padayon lang sa pagigda. Nakabarog na hinuon ko. Gunitan pa na ko ang imong kamot aron pagdaon kas na yan. Ayaw. Muadto ko sa Mindanao kay makigsabot sa dealer sa mga dagkong kahoy. Mauna gisulti ni Misty. Imo man ko na siyang gisultihan. Si Misty nga akong isultihan kay nakasiguro mo ko nga sultihan ka niya. Ug masahid ka sa akong mga lakaw. Nganong imo man ang gibuhat? Linggo doon nasa duyan. Aron magkasulti tag maayo. Huwag ko makasabot.
Nganong nag-abot na sa ini. Og ang bati pag yun, kay murag ako mo'y miapas. Di mo na pag-apas ba? Managsama lagi ng atong mga tinguha. Nalimot ni ka kani ato. Nga kung doon ay manluod na to, o ka. Mentally disturbed ka. Budayon ng tag-anhin din aron matagan o kalinaw ang atong panguna-una. Miyanhi ko kay mubiyahin ko. Sigurado yung mingawon ko nimo. Dinhi ko gitagbaw nga akong kapingaw nimo. Nganong imo masabnian na ang akong kibati. Oh, doon na kayo gisulti? Ha? Ingon ko, doon na ka ba gisulti? Wa. Mabalik na ako sa office. Wait. May mo bang magsulti pa ta? Bisa ka diet lang. Please. Nagkasulti na ta. Hindi ko na ipamugusti mo ang akong pagkatao. Mabalik na ako sa office. Og ayaw kong pugni. Di na ko gusto nga masuko ka pa na ako. Wa ko'y labot unsay imong tation. Nganong may anhil pa man ko. Ulaon gyapon ko labi. Nga mubalik ka ra sa akong kinabuhi. Nganong nag-abot naman sa dito. Nganong kadto man dayong lover sila namo kaniadto ni Labi ang naunahon na anak kong atuan. Sa diyang mipati ko kamingaw ni Labi. Mituon na ba ko? Nagkadtong gituhuan kong stalker. Maugid si Primo ang akong Labi. Hi, Misty. Oh. Nganong ni amang ka tito? Doon na kay school basa, no? School bus? You mean, doon ako igiyatangan aron ihaton? Maog yun. Nag-commit siya sa mga. Ngano laging ni Aka? Ikaw yung akong ipaabot. Ako? Yes. Doon kay gusto lang kong matinaw ang nalubog na kong una-una. Sige na. Magpabugnaw ta. Nangibitan kay snacks na ako? Hala, sige. Sakto kay gigotom ra ba ko dito. Timing sa dang imong paghapit na ako, da. O sa magyatong kanon? Oh, whatever. Dali na. Sige na, Misty. Oh. Seryoso ka, tito? Yes. Sige na yun. I can't remember when you weren't there. When I Unsa man kahay tuyo ni Willie, kang Misty, one but mga kasama, at ani ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. there is Mibali ko tungod nimo. can't Laing dalit ka nato sa RMN drama. do through the years. You've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I found with you.